Padayon ang pagsaulog sa Pasko bisan sa yano nga paagi. Usa ang Legislative Building sa Talisay City Hall nga nagdayan-dayan sa ilang mga buhatan ug sa ilahang hallway gamit ang mga karaang dekorasyon ug barato nga mga materyales. Ang report ni Femery Dumabo. Sa pagsud nimo sa hallway padung sa Legislative Building, musugat na kanimo ang mga banderitas ug mga nagbitay nga lanterns sa kisami. Kining colorful nga mga dayan-dayan gama lang sa kartolina ug giarti-artihan pinaagi sa pagbutang og Christmas accent. Ang uban may manghulagway sa mga staff sa usa ka buhatan. Gidayan-dayanan usab ang pultahan sa buhatan sa Vice Mayor ug sa mga konsihal. Si Wiggy Cabuena sa legislative staff mihulagway nga susama man og high school project ang gipaisugdahan niyang mga dayan-dayan apan ang importante alang kaniya baka palipay kini sa kadaghanan. Instead of love, kanang hope, kanang di punta magkuan ya sa pandemic ta. Sa sud sa ubang mga buhatan, gidekorasyonan usab og pipila na katuig nga mga Christmas decor sama na lang niining Christmas tree. Isang pinubre, di na to kalimtan ang pag-celebrar sa Pasko, no? It is not Christmas man gi-celebrate na to, kundi ang pagkatao mas Ginoo. So mao nang niingon ta nga sige. Gani kining usa ka talisaynon nga nakabisita sa City Hall. Niingon nga ang dayan-dayan nakapagaan sa iyang pamati. Bisan ning panahon nga daghang problemang giatubang. Gaan ang muhang kuan pamati unya muwasad ang muhang kuan ng kita kag kanang star. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.